Mga residente sa Zone 4 sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City kinsa labing apektado sa pagbaha nga dala sa bilabay nga bagyong Basyang nagduso og petisyon nga ipatanggal ang mga yuta nga napundo na sa tunga sa Alae River nga ilang gituuhang hinungdan sa paspas nga pagsaka sa tubig baha sa ilang lugar. Ani ang dugang detalye. Human ang nahitabong halapad nga pagbaha nga nasinati sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City nga epekto sa bagyong Basyang nga miigo sa dulan usa ka libo ka mga balay sa maong barangay. Nagpetisyon sa DPWH-10 aron tanggalon ang napundo nga yuta sa tunga sa Alae River. Sumala sa mga residente nga ang maong mga yuta ang ilang gituohang hinungdan sa paspas nga pagsaka sa tubig baha nga may resulta sa pag-overflow paingon sa ilang mga balay. Gusto na mo na makakanyod, para flowing ang dagan sa tubig para dili na kay grabe ang ba na mo diri. Kulba mo kita sa una kay nanungtong na lang yun mi sa atop kay para dili may makwan. Manod sa tubig. Sumala sa DPWH-10, nasabtan nila ang reklamo sa mga katawhan sa maong barangay. Gani nagpahigayon na sila og inspeksyon sa mga personahe sa DPWH-10 Second Engineering District aron masuta ang kinahanglanong himuon. Usa, ang river dredging ug desilting ang ilang himuon aron mabalik ang natural nga gilawmon ug kalapdon sa maong suba. From 30 to 35 meters ang width sa river tungod sa island sir kanang mga sediment deposits nahimo na lang siyang 5 to 8 meters ang waterway. So just imagine from 30 to 35 meters nahimo siyang 5 to 8 meters. So grabe na gud kanipis ang waterway. That is why sir maka-affect siya sa pagdaloy sa tubig, mo backflow gid ang tubig. Sa karon ginahulat na lang kuno nga mahuman ang clearing operations nga ginahimo sa Iligan City aron nga mabalhin ang mga ekipo sa DPWH nga gamiton sa maong river dredging operation. Nagpasalamat sa mga opisyales sa barangay sa aksyon sa DPWH aron dili na masubli pa ang nahitabong pagbaha. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.